Department of Trade and Industry Misamis Oriental, Cagayan de Oro City Price Coordinating Council, City Council ug ubang ahensya sa gobyerno nagpahigayon og surprise inspection ngadto sa mga patigayon sa syudad. Duha ka mga patigayon nakitaan og paglapas. Aning report. Sa pagpanguna sa Department of Trade and Industry Misamis Oriental, Cagayan de Oro City Price Coordinating Council, City Council ug uban pang ahensya ang sorpresang nagpahigayon og joint inspection and price monitoring activity sa mga patigayon sa syudad. Ilang gibisita ang mga grocery ug supermarket sa syudad aron masuta kung nakasubay ba sila sa mga presyo sa Basic Necessities and Prime Commodities kung BNPC base sa mando sa SRP o Suggested Retail Price. Gisuroy sab nila ang mga bookstores aron masuta ang mga school supplies kung asa nakita nila nga minus lamang ang supply karon. Hinoon, wala kunoy shortage nga nakita ang buhatan. Ubos mo kini sa itong programa on consumer protection para magihan ang atong consumers ug unsay mga palaliton nga maayo ang quality panbarato, no, nakasulod lugar sa SRP bulletin nga gipakanaog sa DTI. Sa mong operasyon, sagad sa ilang mga naadtuan nakasubay man sa SRP. Hinoon, adunay uban nga naisyuhan og letter of inquiry tungod nagpataas sa presyo sa ubang produkto. Aduna sa patigayon nga gitagaan og show cause order sanglit nakalapas sila sa fair trade law tungod wala sila'y price tag o shelf tag sa nagkadayang produktong baligya. Ang kining atong mga retailers, supermarkets ug office supplies, atong gihangyo nga magpaskin og mga kopya sa SRP bulletin. Nga dili lang kadtong gamay nga papel, kundi kung mahimo ipa-tarpaulin kayo para dako, para magihan ang pumapalit kay importante man kay daghan man produkto nga naa sa SRP bulletin, pero daghan sa produkto nga wala diha. Magpadayon ang mga himong joint inspection sa mga nahisgutang buhatan, hilabi pa nga nagkaduol na ang kapaskuhan kung asa gilaumang mudagsa ang mga mamalitay. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.